shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God. Ah. Jesus said, man shall not live on bread alone, but on every word Simple ra kay na siya. Bale, kani siya. Saan yung pasabutan ni? Ano earring man siya? ears. Grabe sila ng earring. Ha? Kay ear man siya, dalunggan, ear, English. Ring dayon. So, earring. Isumpay ni mo siya. Wag mo siya matikmatikon ba? Tikmatikon ni mo siya kung sa siya. So, okay na? Ready? Yes. Sige ah. Ano na to ang trial? Muna na siya muna siya ang tinoda. Ato sa pakita sa kuan unsa ni. Sige. Unsa ni? Sa pake siya. Cheeseburger. Get him out of here! Get out! No? Sila. Cheeseburger. Oh, cheese bread. Cheese bread. Cheese man then bread. Cheese bread. Umay palaman. Palaman. Umay palaman. Basta kay bread pero na siya. Ang malaman niya, katumang cheese. Ay, matong burger ka. May mga palaman nga. Muna ako yun. Bototek. Say, unsan eh? Unsan eh? Countdown. No? Not that countdown. Unsan eh? 0, 1, 1. Kamot og araw nga nagkuhan. Hands down. Hands Sa'yo down. nagkuhan. Sige. Hans kay dagan mo siya Hans so with S down Dua dali. round. Hans Nay, down. 1, 2, 3. Sige. Bato-bato pek sa mo. Ay, kami nagbato-bato pig. Ano yung next? Siya dog? Kami. Ay, kamo. Sige. Saan eh? Ay, seafood. Seafood, correct. 1, 2, 3. Sige dog. Kamo? Sige. Saan eh? Basketball. Ah, very good. Basketball. Unsa daw? Kamo. Sige, unsa ni? Fireman. No. No. Sila. Think nila. Firewoman. No. Fire girl. Fire girl. Girl on fire? Hot mama. Hot mama. Fire cooking. Fire busy. Natunsa man ang babae. Natunsa. Unsa ang babae? Nagwan busy. Working. No. Fire cook. Ampit na gito ah. Tingin to ba? Tunglas ka lagi yun. Firework. Firework siya. Kay fire. Firework. Pila? 3. 3 gyapon sila. Balik mo kami. Sige, bato-bato pek. Hindi ka man ako naging king. Mangit. Dapat ang mapildi. Kami na po. Sige, bato-bato pek. Daog sila. Asa man? Ay, daog sila. Sila, daog. Ay, sila din. Sila, daog. Ting. Sige, kani ang sunod. Unsa ni? Kanang cake. Wala. Master mo. Kailangan din. Sige, bato-bato pek.
Sit down. Sige, 1, 2, 3, go! Girl book. Girl book. Ah, sakto. Facebook. Facebook. Nini. Maning next. Nakita na ganun. Okay na? 1, 2, 3, go! Football! Ah, very good. Wala ka lisot-lisot mo! Sige ka na eh. Antayan. Daog na sila. Yes, apa yung isa ka? Pila na score? 5. Five, daog na. Sige. Sandwich! Sandwich. Sandwich! Wala, dili sandwich. Ano? Mugalino! Sandwich. 2,000 years later. Sandwich mo higit. Bitchwit! Dili. Wala muna kaila sa mga enemies, mga kwan sa una. Mga enemies, mga inmate nga mga ulan. Mga kingkoy. Mga sigrid. Sandiwitch. Dili, animation pa. Hindi ko. Sandiwitch di animation. Wala, wagin sila na kwan. 2,000 years later. Pan, animation. Sandwich! Dili. Sandwich! Isa man na siya. Sango! Oh, sanggoko. Oh, sanggoko. Be? Isa, di ba? Be? Oh, lisod po lagi kayo. Oo, kailangan na mawin. Ito. Last. Ingon ba? Okay, Dapat 1, 2, 3, lisod. go. Fendo! Dog! No! Nakulang pa isa. Gusto mo lisod-lisod na. Okay, 1, 2, 3, go. Sim. Keyboard! Keyboard! Handog! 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 Handwash! Dili. Handog! Handugin. Mana? Handshake! Handshake. Handshake. Handog. Okay, bye. Siksik! Last. Ice bomb! Ice Wala bomb. pa ka. Doon sila nakita naman. So, dahil ni guys, karon kaya ang among topic karon is prayer. So, dahil mi sa studio. Ito wala sa kaya aron hilom, hindi sila maulaw sa prayer lesson. Bantang, nanay po ng Ginoo. So, ang Ginoo is naasa sa kasakit, aside po na naapo siya sa imong kalipay. Amen. So, kung mag-pray ka sa Ginoo, kung naiabot sa imo mga blessings, mo siya. Lord, tuwan ni Dua. Dito, ahya na kamuhan ko pag ka sa tagilid. Ipit. Remember, mas wise pang Ginoo sa ato. Pray what you want God to do with your life instead of asking God what you want. So, muna siya, first nga technique, style, kung saon pag-pray sa Ginoo, dili tong
Lord, tagaay ko kuan Lord, kay walay ako, Lord, tagaay ko ang dili tungod ra sa pangayo. Unsa ang imong ipangayo sa Ginoo katong unsa ang buhaton niya sa imong kinabuhi. Dili tong unsa ang imong pangayoon dito sa Ginoo.